Lisod litokon, mas lisod buhaton. Pero kung ako paniipadayon, wala naman sad ko kabalo kung asa ta paingon. Kapila naman sad di katagaig chance, diba? Dili ra ka isa, dili ra gyud ka duha, kung dili murag kadaghan na. Maong pasaylo ako kung masakitan ka sa akong himuon nga desisyon. Lisod pud sa ako ang akong buhaton karon. Dili na ko. Pwede mo undang na ta? Di ka puhin ako kaayo sa kita. Ug dili na nako kayang makita ang akong kaugalingon nga maghilak ug magmakiluoy para lang mabati ang imong giingong gugma. Dili nako, dili na nako kayang magukod-gukod nimo. Dili na nako kayang mabaliwala na lang kun imo pirmi. Dili na nako kayang mamugos para lang imo kong mapili. Dili nako. Dili na nako kayang mosabot sa imong mga rason ug sa imong mga butbot. Dili na nako kaya pang magpakabungol ug magpakabuta sa mga bali-bali nimong mga gipangstorya ug mga gipakita. Dili nako. Dili na nako kayang maghulat sa oras nga ikaw pa magbago. Dili na nako kayang motuo sa mga saad nimong wala dere ug wala didto. Dili nako kay kapoy na kaayo. Dili na nako tugutan ang akong kaugalingon nga masakitan pag-utro nga ikaw ra ang hinungdan. Dili nako bisan pag-unsa ang imong mga paatek nga mga sorry o mga istorya, wala na kay mahimo. Gustohon man nimo o sa dili, basta ako dili nako ug dili na mobalik pa nimo.